Mga kahigalan ug mga kaigsunan, kumusta kamong tanan sa pangalan sa relihiyon o pagtulunan nga PEDM kun Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Kinasingkasing kami nga magdapit kaninyo sa pagpamati ning katakna nga tulumanon ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. O kini ang inyong alagad sa kanginan, Brother Hermogenes Macarayo, magapanghinaot nga nakapagpahaluna na kamo sa inyong mga nahimutangan, banusab sa inyong mga radyo, o gingon manusab sa mga naglantaw sa Facebook o sa YouTube. Kami magapanghinaot nga ang panalangin ni Master iyang ipaabot dias tagstag sa inyo kamo kagalingon, hatagan kamo niya sa kapiskay, kabaskog sa inyong mga panglawas, labaw tanan sa pagkamadasigon, sa inyong mga hunahuna aron sa ingon ni ana hapsay ang inyong pagtimbang-timbang nining mga kamaturan nga among ihatod diha kaninyo. Mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga referensya nga mabasa kana dili aron supakon ang Biblia o kini nga tulumanon mabati dinhi sa Power Radio sa oras kita sa alas 5 sa hapon mulungtad hangtod sa alas 6 sa yung kagabion sa matag Sabado o sa Kidapawan mabati usab kini sa adlaw nga sa hapon sa Domingo magsugod sa alas 5 mulungtad hangtod sa alas 6 sa sayong kagabion. O nining higayon na karon ikaw ban panato ang uban pa nga mga ministro sa PED. Kinusab si Brother Danilo Nakwa. Kumusta kaninyo mga kahigalan ug mga kaigsuunan, kininyong alagad sa kahanginan, Ebanghilista, Brother Jiggy Macarayo, makig-uban sa pagdon sa kamatuoran aron ang mihatod diha kaninyo. Ug aron dili sa paglangay, hatag ko kamo sa kauban ko pang mga ministro. Kumusta sab kaninyo mga kahigalan ug kaigsuunan, kini sa binyong alagad sa kahanginan, Brother Robert Chan Maturan Impidad. Ug di sa paglangay, hatag ko pa kamo sa ban pang ministro. Kumusta kayo mga kahigala kaigsuunan, kini alagad sa kahanginan, Brother Richard Impidan, nga makig-uban sa kataknang tulumanon aron sa pagtuon sa kamatuoran. Na may kapatod ka nato ngadto sa kalawasan ug kailapang bang mga ministro. Kamusta kaninyo mga kaglaan o kaigsunan, kinusab si Brother Romira Macamus, katambayong sa karon sa pagtuon sa kamatuoran aron makapadangat kanato ngadto sa kaluwasan. Ug karon ibalik ko kamo kang Brother Hermogenes Macarayo aron sa paghisgot sa tema. Nining higayon na karon mga kaigalan ug mga kaigsunan ang atong paghisgutan ang kabahin mahitungod sa tulubagon sa mga katawhan sa Dios. Kung dili tumanon ang ipabuhat kanila o kana mo ang atong susiyon karon o ang kabahin sa kaluwasan o ang dagan sa panahon kana mo ay atong susiyon o ang kaimportante sa pagalagad sa mga tao diha nga makadangat gyud ka sa pag-alagad diha sa Espiritu Santo. Bradani, bago panahuman ang pagsaulog nato Bradani sa Datong unang anibersaryo sa pagtunon ng PABM o ang ika-85 nga pagsaulog sa adlaw na tawhan sa itong magtutulo, Master Tomas Nino Sr. No, kana gisaulog nato sulod sa tulo ka adlaw 27, 28 ug 29. O ang pagkabit sa 29 mo kana ang anniversary sa adlaw na tawhan sa magtutudlo. O mausab ang una gyud nga tuig sa pagkatukod sa PEDM. Di narehistro diya sa atong kagamhanan dinhi sa Pilipinas tungod kay ang Dios aduna may gipahimutang sa matag nasod nga balaod o ang mga tao ni ana kinahanglan nga magpasakop sa kagamhanan sa balaod sa yuta. Sa bisan diin nga mga nasod adunay mga ilang mga adunay pangagamhanan din ang nagbuot niya na mao ang Dios. Sa balaang kasulatan na abagyon na Brad Romeo kung atong susihon sa Biblia. Aduna gyud Brad Macarayo, priba ni dinhi atong basa sa Roma sa kapitulo 13 bersikulo 1 hangtod sa 2 nagingon dinhi. Kinahanglan ang tanang tao magpasakop nga masinugtanon sa mga punuan sa kagamhanan kay walay laing pagbulutan gawas sa gikan sa Dios ug ang mga anaa karon mga tinukod sa Dios. Busa ang musukol batok sa mga punuan, nagasukol batok sa tinukod sa Dios. Ug ang managpanukol mahiagom sa hukom sa silot. Busa dunay mga na ato nabasa sa Biblia nga adunay ang kagamhanan gitukod kana sa Dios. Ang mga punuan sa kagamhanan gitukod sa Dios o gimbutan kana sa Dios. O ang mga tao giingon nga magpasakop nga masinugtanon. Busa sa namunuan diha sa kagamhanan diri sa matag nasod o dinhilanta sa Pilipinas aduna may gipahimutang
ang atong kagamhanan din usa ka ahensya nga gitawag og Securities and Exchange Commission din diha himuong legal ang mga asosasyon o relihiyon o pundok, mga kahigalaan ug mga kaigsuonan. So mao na nga ang PEDM din gisilibrar ang gisaulog ang unang tuig sukad sa pagkatukod diin ang PEDM rehistrado sa Securities and Exchange Commission ug ang naghikay niining para marehistro dito sa kagamhanan o sa kagamhanan sa atong kagamhanan diri sa Pilipinas, sa gobyerno sa Pilipinas. Ang naghikay niini mao ang kauban nga ministro usasab siya sa Board of Trustee, Brother Danilo Nacua. Mao'y naghikay niini aron mahimong legal ang relihiyon nga PEDM. Bradani, sa pagparehistro nimo niini Bradani, unsa imong gihimo Bradani? Nag-apply kita o registration sa Securities and Exchange Commission o sumala sa atong ipadala dito nga para sa atong registration kaning incorporation sa Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated na rehistro kini sa Securities and Exchange Commission kanitong Marso 6 sa tuig 2024 ubos sa numero 2024-0301-40032-03 o gado na kay mga katuyuan. Ang usa sa mga katuyuan ini mao nga ang pangalan sa maong kapunungan mao ang Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated o ang ikaduha mao kini mga katuyuan nga ang mga katuyuan sa pagtukod niining kapunungan mao ang una pagpakailap sa pagsalig diha sa Espiritu Santo nga nagpakatao ug sa espirituhanong pagtulunan sa pagkamaunungon, pagkamatinuoron, pagkamatinud-anon o pagkamalulot o pagpahupay sa pagpagaan sa tawhanong kasakit pinagi sa pagtambal espiritual sa medical ug dental nga mga paagi ngadto sa mga nagkinahanglan o sa pagbuhat og gamiton mahitungod sa kahimtang sa baba gikan sa mga dentist pinagi sa pagbansay o pagbugna og mga sangang buhatan o misyon kutob sa matukod. O ang usa sa mga qualification ini nga masakop ka sa PEDM mo kini sa Article 10 sa paragraph 4 adunay maayong baruganan diha sa katilingban og nagbaton og kinaya sa pakig-angay og pakigsinabtanay sa ubang mga relihiyon. Busa mao kani atong mga palisiya sa PEDM. O ang mga incorporators nini nga may nagpasiugdo sa pagtukod mao kini sila mosunod si J.G. Macarayo, si Lloyd Badera, General Malinaw, si Richard Impidad, si Siron Joy Lopez, si Jezreel Macarayo, si Rudy Camos, o si Edna Panigon, si Romulo Robles, si Felipe Lopez, si Joel Hurtado, o si Jimmy Penaso. Mao kini sila mga incorporators. O ang napili nga mga opisyalis nini, mao kini mo sunod, si Master Tomas Dino Sr., mo ang PEDM Spiritual Founder, o ang presidente nini, mo si Hermanis Macarayo, o ang Vice Presidente si Jason Lopez, o ang Secretary mo si Danilo Nacua, ang Auditor mo si Arlene Macarayo, o si Alili Nacua ang Treasurer, o ang umpan pa mga trustee mo sila si Israelia M. Paderon, o si Alejandro C. Badera. Gusto mo kini ang mga incorporators o mga opisyalis sa atong pagtulunan, Bernard Macarayo. So mao kana ang hinungdan nga atong Disyembre 29 o unang tuig gikan sa pagkatukod nining PEDM, pero pagkarehistro niadtong Marso 6 sa Securities and Exchange Commission, pero sa pagsabot o ingon man sa pagtukod yun sa bunga man nga padayon nga pagtudlo ni Master sa nagpadayon si Master pagtudlo mutuo man ang tawag sa dili mao na nga natukod adunay ipahigayon nga matukod o mubarog ang PEDM, Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. So mao na mga kaigalan og mga kaigsuonan. So ngano nga naingon ana nga plastar tungod kay ang sistema manggod kung aduna may pagtuman ato sa mga buluhaton ni Master unya adunay mga hinungdan nga dili makapadayon, so buhaton ang tanan para nga makapadayon ta sa atong buluhaton labi na sa pagwali tungod kay may tulubagon kita pag-abot man sa panahon dito sa mga tao nga wala masayod sa maturan. Si prueba na Brad Robert yan. Ato rang pag-aprobiwahan ay
Ibahan diri sa Ezekiel Kapitulo 3, versikulo 18 paingon sa 19. Sa diha nga ako moingon sa taong daotan, sa pagkamatuod ikaw mamatay, ug ikaw magahatag kaniya og pagpagsidaan ni magsulti sa pagbadlong sa daotan gikan sa mangilad niyang dalan aron sa pagluwas sa iyang kinabuhi. Ang maong tawo nga daotan mamatay sa iyang kasalanan, apan ang iyang dugo pagapaninglon ko diha sa iyang kamot. Apan kung ikaw magapasidaan sa dautan ug siya dili mobiya sa iyang pagkadaotan, ni sa iyang dautan nga dalan siya mamatay sa iyang kasalanan, ikaw naluwas sa imong kalag. Busa, Mo ka to, Brad Macarayo. apan ikaw, matud pa, kung magbuhat lugar magtuman sa pagsulti na luwas ang kaugalingon atong alagad sa Dios nga nagsulti. Sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia. Busa ingon ana ang tulubagon sa mga katawhan sa Dios nga nasayod sa kamatuoran. Ang ilang obligasyon mao ang pagpahibalo sa mga tao. Labi na sa dapit diya sa Espiritu Santo nga kita nangalagad din himuo nato ang atong responsibilidad aron nga ang tao makahimo sa pagpiko sa ilang tuhod diya sa Espiritu Santo. Pero atong susyon sa Biblia, doon na bagyoy pagpiko o pag-ampo, pagpiko sa tuhod, tungod kay ako sang basahon, nga adunay pagpiko sa tuhod, diha sa Dios, atong basahon diri sa nakasulat sa Roma, kapitulo ang atong pagbasahon, 14, si Pablo mao'y nagpahayag, 14 versikulo 11, kay nahisulat kini nga nagaingon, maingon nga ako buhi, nagaingon ang Ginoo, ang tanang tuhod magaluhod sa atubangan ko ug ang tanang dila magadaig sa Dios. Kini ang prueba nga adunay pagpiko o pagluhod diya sa atubangan sa Dios. Pero kay naglitok man kog pagpiko sa tuhod kay basin og dunay nagasunod sa atong programa nga ila gyud nga gisusi unsa ka tinud atong gisulti nga ang gilitok nato mapruibahan. Doon na ba'y paglitok pagpiko sa tuhod? Diris nakasulat sa Isayas 45:23, tungod sa akong kaugalingon ako nanumpa. Ang pulong migula sa akong baba sa pagkamatarong ug dili na mobalik. Giingon din aron kanako ang tanang mga tuhod, mga piko, ang tanang mga dila managpanumpa. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, gitinaw nga sa nakasulat sa balaang kasulatan nga adunay pagpiko sa tuhod. Kay nakalitok matag pagpiko sa tuhod. Dire sa atong nabasa nga dili na magabalik ngadto sa Dios aron ang tanang mga tuhod, mga piko ug ang tanang mga dila managpanumpa. Ang gibasa ko King James version pero basahon na siya sa nakasulat sa kining gitawag bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan sa Isaias 45:23. Sige ingon as pagpahayag, pinaagi sa akong kaugalingon ako nanumpa gikan sa akong baba sa pagkamatarong. Ang pulong migula aron dili mubalik, aron kanako ang tanang tuhod muluhod, ang tanang dila manumpa. Sa nabasa sa Biblia, kanang gitawag nga pagpiko sa tuhod maunang pagluhod sa atong nabasa sa Biblia. Busa, ang usa sa obligasyon ngano nga nakarga sa baylos nga ang tubong pagpakaylap sa pagsalig sa tao diya sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Tungod kay adunay nakasulat sa Biblia nga aduna gyoy pag-ampo og pagpangamuyo og pag-ampo diha sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana kung basahon nato sa Biblia, Brad Richard? Ato lang pagkapruibahan, Brad Macarayo, din sa Judas Kapitulo 1, versikulo 20. Ginaingon sa pagpahayag sa Biblia. Apan kamo mga hinigugma, kinahanglang managtubo diha sa inyong balaang uyamot nga tinuuhan. Pag-ampo kamo diha sa Espiritu Santo. Busa tinaw. Klaro nga diha mag-ampo sa Espiritu Santo. Kana mao ang usa nga gitutukan. Nag-ingon si Master sa unang panahon. Daghan pakog mga tao sa gawas. Gisulti na niya. Nagtuo mog nagsalig ko ninyo. Daghan pakog mga tao sa gawas nga wala pamuabot dinhi. Sa ato pa, nga daghan pang mga kaigsuonan nga kuhaunon. Ang gitutukan sa PEDM ang mga tao, kadaghanan. Gani ang nag-abot-abot nga mga kadaghanan nga mga sakop sa PEDM, wala sukad nga nakapangalaga diha kang master, pila lang kalugas.
nga naan nakapangalaga diya kang master. Ang gitutukan ang mga tao nga tuas gawas nga makaila og mahibalo sila. Nga adunay pag-ampo diya sa Espiritu Santo ug makadangat sila. Dili lamang kay sa pag-ampo kundili sa pagpangalagad diya sa Espiritu Santo kay nag-uban man ang sao man nimo pagpangamuyo wa man ka mangalagad. Kung wa ka mangalagad di pod ka mohimo sa pag-ampo diya sa dapit sa Espiritu Santo. So siyon ta sa Biblia Brad Jike, may pagpangalagad bagyo diya nga importante nga ang tao makadangat sa pagpangalagad sa Espiritu Santo. Litra por litra mabasa ba sa Biblia nga may bag-ong pagkinabuhi sa pag-alaga diha sa Espiritu Santo, Brad Jiggy? Naagid ka na, Brad Makarayo. Niya atong prueba, ito pagkabasahon ang King James Version sa iyang mga taga-Roma, Kapitulo 7, versikulo 6. Apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan, mga patay na kita ngadto sa nag-ulipon kanato. Aron mag-alagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili sa ilalom sa karaang sinulat nga kalagdaan. So tin-aw sa atong nabasa ug klaro nga adunay mag-alagad diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu nga kung unsa ning espiritu ug kun ato ning basahon sa ang pulong sa Dios sa maor gapon nga sita sa iyang Roma Kapitulo 7 versikulo 6 gitawag ko na siya og Espiritu Santo. Niya atong pagabasahon, apan karon tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nag-ulipon kanato. Ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa tin-aw nga sa balaang kasulatan dunag yoy pagkinabuhi sa pag-alagad nga bag-o. Diya sa Espiritu sa King James Version gibasa ni Brad Sige. Gibasa niya ang buhing ang pulong sa Dios para pagpagawas kung unsa to ang espiritu din diha magbag-o sa pagkinabuhi sa pag-alagad ang tao, Espiritu Santo. Busa diha sa pag-alagad bag-o nga pag-alagad nga pagkinabuhi diha sa Espiritu Santo kana ang gitutukan sa pagtulunan nga PEDM. O ang usa sa mga buluhaton sa alagad sa Espiritu Santo nga dakog tulubagon pag-abot sa tukma nga panahon ingon ani nga sistema mao ang pagwali diya sa dapit sa Espiritu Santo. Buti pasabot ba ang iwali sa mga alagad sa Espiritu Santo nga nakadangat na sa pag-alagad diya kaniya o naghimo na sa pag-ampo diya sa Espiritu Santo, ang ilang trabaho mao ang pagsangyaw, pagpahibalo sa mga tao. So sihon ta sa Biblia, Brad Romy, aduna bagyoy walid diha dapit sa Espiritu Santo, Brad Romy? Aduna gyud Brad Makarayo at tulang basahon dinhi sa nakasulat sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. Ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila. Diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagawali sa maayong balita. Pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagi kan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Busa sa katumanan ni ana mga kaigalan ug magkaigsunan, Brad Romy, sa katumanan kinsa ang katumanan sa mga tawo nga nagwali sa Espiritu Santo? Walay lain Brad Makarayo kita ang mga ministro sa PEDM o ang mga misyonarya o misyonaryo uban sa mga membro. O busa sa nagwali sa dapit sa Espiritu Santo, mao na siya ang katumanan sa nagwali, nagpahibalo sa mga tao. Busa ingon ni ana, gumikan na ingon ani manggod mga kahigalaan ug mga kaigsunan. Ngano kami daan na nga nagwali ang stand na dapit sa Espiritu Santo nagwali. Pero gumikan manggod tungod sa usag giingon ni Master, paningkamuti baya ninyo nga maabot mo sa finishing line. Ang finishing line giingon ni Master, pagbantay mo kay di ra ba ko mangutana pilay abot sa inyong tinarbahuan. Ang ipangutana ko pilay abot sa inyong pagkamisyonaryo o pagkamisyonarya. Samot nas pagkaministro. Dawbe karon kay maningil man si Master pag-abot sa finishing line. Pag-abot sa finishing line, tanan bayata nagtuo nga si Master mo balik, pag-abot sa pagbalik ni Master paghukom na. Dabi og dunay mapihig nga mga ministro. Dabi dunay mga ministro nga mapugngan, nga dili makawali. Ang mahitabo ni anak mapaninglan mi, asa ang membro. Gumikan kay ang mga ministro nga karon ania sa PEDM. Nagpamatuod sa dapit sa katumanan padayon. Diya kang Master, walay pagsimang. Ang nahimutangan lang
para nga mahimong legal. Kay ang mahitabo manggod nga sistema, kung dunay pagpadayon sa pagwali o dunay mamembro, og pananglitan nga ang kalihukan dili gadawaton, unsa may mahitabo, pwede pailag sumbong. Pwede pasakaan. Pwede dili makawali, isyuhag tiaro. Ang mga radio station di inaa, Bradane. Diba, Bradane? Yun na. Oh, pwede isyuhag tiaro. Para mapugnan ang O pagwali. para mapugnan ang pagwali. So ang nahitabo mo ni nga nahimong naparehistro para masabtan gyud, para masabtan ang atoa nga sistema. So niana tungod kay nagkadaghan nga ang practice sa labi na sa pagpanambal bago pa ang training ato sa 20 City. Daan pa ang pagdaghan sa Cotabato na anay pagtudlo sa pagtambal nito. Nga sistema unsaon sa pagtambal. Mauna nga sila nagdaghan. Sila ra ba po'y nangabig baya dito? Pila raman kahigayon kami mo adto dito. Nga paghuman ana mauna nga sistema. So kung mahitabo nga magpadayon o kung kami dili man marehistro, labi na ang pagtigom, labi na ang buluhatong pagwali. So ang nahitabo sa sama nga pagkaagi, nahitabo nga sama sa uban nga mga baruganan nga nagkalain-lain. Gisabot man na tungod kay naaman nalatid kana sa Philippine Constitution, sa Bill of Rights Article 3 Section 4 Section 5, freedom of speech, freedom of religion. So nianang panahon na tungod kay nasa konstitusyon kana sa Pilipinas. So ang nahitabo diya nga naaduno gumikan sa kagawasan sa baruganan o sa relihiyon. Nagkabahin-bahin kay ang mga prinsipyo nganong giparehistro para dili makapugong ang pikas nga bahin sa pagtulunan dito pod sa pikas. Nagkadaiya dayon ang mga buluhaton. Sige lang, kay pag-abot sa panahon, tanawa gani ang mga nagkalain-lain nga mga baruganan. Usara ang gilauman. Pag-abot sa adlaw sa paghukom, hukman sa Dios diin gilauman nga kana mao'y muhukom. Muatubang man pag-abot sa paghukom. Kung pananglitan man nga nagtuota nga kini nasayop o katong isa nasayop, huwata ang tukmang panahon pinising lahin. Kay mo atubang mangyud ang kada isa sa atubangan ni Master. Mudala mangyud kag membro. Mudala og membro ang kada isa. Din ipakita mo nga kining tawhana nakapiko sa tuhod diya sa giila nga Espiritu Santo, Divine Master Tomas Dino Sr. Naara na kang Master og dawaton ba og dili. Basta kay ang responsibilidad sa matag usa, pahibalua lang ang tao. Nga nangalagad siya diya sa Espiritu Santo, pahibalua. Nga ang katumanan sa Espiritu Santo, Divine Master Tomas Dino Sr. Nanara. Sige lang, kada isa mauman siya. Kung doon na may mga banghilyo si Master sa kada isa, so na, katumanan. Kung pananglitan karon nga mauni pag-abot sa panahon pangitaan ta, naningkamot po ang side sa PEDM. Nga dili pod mapugnan ang pagpamatuod sa dapit diya kang Master. Ang tanan nga nakabig, nga wala sukad makasulod sa nakapangalagad o nakapiko sa tuhod diya sa Espiritu Santo. Among gipaila kung kinsa ang katumanan. Mutuo man ta ang tawag sa dili, unya na pag-abot sa pinising lain. Mahibawan ang paningkamot sa kada isa. Kaya ang kada isa nato naningkamot man ta sa pagtuman sa responsibilidad nato isip ta misyonaryo, misyonarya ug isip ta ministro. So kami naningkamot sa nga walay makababag para nga padayon. Ang pagpanghimato diya kang Master, mutuo man ang tawag sa dili, basta kay ang gitutukan sa niya sa PEDM, sa pag-ila diya kang Master, sa padayon nga pagwali. Ang gitutukan, ang wala pa makapiko sukad sa ilang tuhod, diya dapit sa Espiritu Santo, ang giingon, daghan pa kong taos gawas, nga wala pa makapangalaga diya kaniya. Mauna ang gitutukan. So, iyon ana nga sistema o ang plastada sa mga naan nakaprograma na daan, bisan pas banghilyo ni Master, o sa paningil ni Master sa kada isa, sa matag usa ka nato nga nangalagad og nakaila diha kang Master. Busa ang usa sa obligasyon nga nakarga sa bylaws nga naa sa PEDM mao ang pagpakaylap sa pagsalig sa tao diha sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Nganong naingon anak nga plastada diha sa bylaws nga naparehistro sa Securities and Exchange Commission. Tungod kay para nga ang tao makadangat sa pagpangalaga diha sa Espiritu Santo ug makaampo diya sa Espiritu Santo ug mahibalo bahin sa kaluwasan diya sa Espiritu Santo kay nagkahiusa ka ng tulo, Amahan, Anak, Espiritu Santo.
ug miabot na gyud sa punto nga kining atong panahon karon mao kini ang gikasabutan sa amahan ug sa anak din sila nagkahiusa diya sa Mateo 6 sa footnote sa Biblia sa Kristohanong katilingban di naa diha nga nagkahiusa ang amahan ug ang anak diya sa Espiritu Santo. Nagkahiusa sila nga ipadala ang Espiritu Santo sa kalibutan ug ipaila sa atong Ginoong Kristo nga ang Espiritu Santo manluluwas busa makatarunganon nga nakarga sa baylos diya sa PIDM nga pagsalig sa tao diya sa Espiritu sa tao diya sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Bradani, naaba sa balaang kasulatan nga aduna gyoy mabasa nga ang Espiritu Santo mismo ang atong Ginoong Kristo nag-ingon nga manluluwas. Aduna o nakasulat din sa John chapter 14 verses 15 up to 17 sa the Passion ni siyang version. Pero edit sa tanong sa Binisaya, nga matod pa, ang inyong gugmakanako, naghatag kaninyo gahom sa pagtuman sa akong mga sugo, ug ako magampo sa amahan, ug siya maghatag kaninyo og lain nga manluluwas ang Espiritu Santo sa kamatuoran, ug siya mahimong inyong higala sa makanako, ug dili kamo niya biyaan. Ang kalibutan, dili makadawat kaniya, kay dili man sila makakita kaniya, bisan pag-ila. Apan kamo, makaila kaniya, kay basuod ninyo siya, og mo pamilin siya, uban kaninyo, og anha ninyo. Busa si Kristo mismo nagpamatod, nga magpadala siya, og lain nga manluluwas, nga mao ang Espiritu Santo sa kamatuoran. Busa magkinaunsa man ang kalibutan. So naara ba lain na pod nga mga sakit na sab nga mga moabot brada nga niabot brada ni nga natayog na gani pod halos na tunog na ang balita sab. Dunay mga balatian nga dungog na sab karon. Lisod sambalan. So ingon ana nga sistema mao na nga ang atong pagsalig ug paglaom naara sa dapit sa Espiritu Santo. Busa ating ibalo Brad Macarayo nga kaniya itong sa 26 de Disyembre nagsaulog mata o nag-training matag spiritual mga doctors. Busa karon panahon na andam na ang PADM sa pagdawat og mga pasyente labi na katong mga gitawag incurable diseases nga gibalibaran sa mga doktor o sa mga espesyalista. Busa mo do lang mo sa PADM kun doon na may mga taong inana nakaila nga inana ang balatian. Busa inana ang plastada nga nakaprogram na tungod kay una mao man na ang basihanan. Una mao bitaw na si Pablo nag-ingon nga ang ilang pagwali ilang pagsulti dili pinaagis makabibihag nga kaigmat sa mga pulong lang. Daan pa sa una pang panahon sa mga apostolis dili sila maila sa mga nagkalain-lain sa natad sa pagpanambal kung wala nila ipahibalo nga sila pod muhimo sa pagpanambal espiritual. Depende na daghan ang mga mananambal nga kaduulan. Doon ay mga spiritual division nga naghimo sila sa pagpanambal. Daghan man ang atong mga kaparihos nga nagtuo karon nga naa sila sa spiritual division. Unya naapod sila sa buhalatong pagpanambal. Ready sila sa pagtambal sa. Sila nga nagpractice pod sa pagpanambal, naapod sila. Diri pod sa PEDM, naagyapon ang nga gihimo gyapon nga practice sa pagpanambal bunga sa padayong pagtudlo ni Master. Ingon ana na nga sistema. Pero sa nagkalain-lain dapit dunay mga naila nga mga mananambal. Busa pili na lang ang tao niya na kung asa dapita pero sa side sa PEDM naagyod ang tumong kay nakarga kana sa baylos. Nakarga sa baylos nga ang katuyuan pagtabang sa mga dunay balatian. Mo nang gisulti ni Bradani karon. So yung nana nga sistema. So gumikan kay naata sa nasod nga dunay kagawasan o dunay libertad ang tao pili ka sa balay tambalanan adto ka sa doktor o ang uban pod adto pod sa uban nga mga gitawag nilag binisaya nga kuha na nga sistema sa pagtambal. So dito pili ang tao sa sistema niya na. Kung ari pod sa dapit sa PEDM, so naagyapon ang pagtambal. Mo nang giingon ni Bradani, pwede pod sila nga mo patambal sab. Niya na nga sistema tungod kay mao man na ang practice nga ni apo din sa PEDM. Padayon nga si Master naghatag sa mga pulong og ingon man unsa pa tudlo o naghatag giya sa natad sa pagtambal. Ingon ana nga sistema. Busa ngano nga ingon ana ang plastar tungod kay daan pa sa nakasulat sa Biblia nga ang Dios magpahibalo kana. Do na may pag-awhag ang Dios. Unsaon siya pag-ila? Unsay prueba ni ana nga dunay pag-awhag Brad Robert Jan. Ato lang magabasahon diri sa Isaias kapitulo 33 bersikulo 13.
Panimati kamong mga atuas sa halayo. Unsay akong nahimo ug kamo nga aniya sa haduol ilha ang akong kagahom. Busa sa nakasulat sa Biblia kana mao ang giawhag sa Dios. Unsay gisulti sa nakasulat sa Biblia? Pamati kamong atwas halayo. Katong tuwa pas layo, mamati sila unsay sulti. Gingon unsay akong nahimo kana bang gihimo sa Dios. O gingon og kamo nga aniya sa haduol ilha ang akong kagahom. Kay misusi naman ka. So yun anak nga sistema sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia kwaon tag sampol sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Panahon gani sa atong Ginoong Kristo, nagpamatuod gani siya nga bisan pa diha sa iyang gibuhat, ilhon siya. Unsay prueba ni anak Brad Richard. Ato lang pagabasahon din sa Juan Kapitulo 14, versikulo 11, ginaingon sa pagpahayag, mutuo kamo kanako nga ako aniya sa amahan, ug ang amahan aniya kanako, kung dili hinunua, mutuo kamo kanako, tungod sa maong usab nga mga buhat. Busa sa nakasulat sa Biblia, tinaw nga sa nabasa, nga giingon sa nakasulat sa Biblia, tuhi ako ninyo nga ako ana sa amahan, o nga ang amahan aniya kanako. Matod pa sa nakasulat sa Biblia. O kung dili man, matod pa sa atong Ginoong Kristo, tuhi ako ninyo tungod sa maong mga buhat. Kung sa'y gisulti sa atong Ginoong Kristo, patuuhan siya tungod sa iyang mga gibuhat. Sa gibuhat niya sa panahon sa atong Ginoong Kristo, isamarais na kwa, Lucas 9:1-2, gitigom niya na pulog duha, gisugo niya aron sa pagpanambal. Gipadawat og gahom sa diyang kunsara sa Santo buhat 1:8. Natuman sa buhat 2:1-4. So mo na to. Sa kamot sa mga apostoles na idayag ang mga milagro nga ipabuhat sa Dios kanila. Buhat 5:12. Buhat 5:12. So ingon ana nga na plastar nga nakasulat sa balaang kasulatan. Mao gyapon. Sa dapit sa Espiritu Santo, sa pagpamatuod sa mga alagad sa Espiritu Santo, dili kay sa pagwali lang. Dunay pagpamatuod. Nga ang Espiritu Santo sukad pa sa pag-ila kang master. Di nagpaila si master. Nga maong katumanan sa Espiritu Santo giila sa mga ministro sa PDM. Hangtod karon. Og ang buluhaton ni master walay undang. Hangtod karon og hangtod sa walay katapusan. Ang buluhaton sa Espiritu Santo muna ginay tinuod. Ngano man sa Juan 14:15-17 ganiya hangtod sa kangtura na. Hangtod sa walay katapusan. Unsa man na? Mao ang buluhaton niya, ang responsibilidad niya, isip siya manluluwas o nga siya ang manluluwas nga gipaila sa atong Ginoong Kristo, manluluwas sa mga tao nga nag-alagad og nagluhod og nagampo kaniya og misalig kaniya. Unsa pa? Og ang Espiritu Santo ang iyahang usa sa mga buluhaton magtudlo sa tanang mga butang. Unsay prueba ni ana Brad Jiggy? Niya atong pagabasahon ang pulong sa Dios sa iyang Juan Kapitulo 14, versikulo 25-26. Kining mga butanga gisulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan kun makagikan na ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan, puli kan ako. Siya ang magtudlo kaninyo sa tanang mga butang ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Busa sa nakasulat sa Biblia, daan na ang atong Ginoong Kristo nagsulti. Ang atong Ginoong Kristo na mismo mo ay nagpahibalo sa mga tao nga adunay buluhaton sa Espiritu Santo nga pagtudlo sa mga butang. Busa, importante nga ang tao makadangat sa pag-alagad sa Espiritu Santo. Mahibalo ka sa pag-ampo diya sa Espiritu Santo. Kaysa pag moabot man ug unsay dangatan sa kalibutan, ang pinakaimportante nga naa ka naabdan sa mahitabo sa kalibutan nga nangalagad sa dapit sa Espiritu Santo ug nagampo sa dapit sa Espiritu Santo. Kay kita nga anias kalibutan dunay tulo nga atong giatubang. Nga dakong problema og dili masirtahan mudangat sa kamatayon. Unsa na? Gutom, sakit mao na. Kanang kamatay, mao naman na siya. Sakit o dili masirtahan, musangko sa kamatayon. Mga katalagman, mga trahedya, musangko sa kamatayon. Unsa may ikatulo? Gira. Unsa na kanang tulo? Gutom, kamatay o gubat. Mao nay nakargas Biblia, puribahan ta sa balaang kasulatan nga tulo gyud ang na-record sa Biblia. Brad, Rumi, naaba gyud sa balaang kasulatan?
Aduna gyud Brad Macarayo ang priba dinhiya tumabasa sa Job kapitulo 5 bersikulo 20. Sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Unya na nato susihon ng kagahom sa espada. Nga kuan basta kay naa luwason ka gikan ni ining tulo. Unsa man na? Gutom? Gutom unsa pa? Kamatay o gira. Karon kay tulo man na, luwason ka pinaagi sa kagahom sa espada. Ari sa tas kamatay. Kining kamatay, daghan andalan. Naay disgrasya, naay pinaagi sa katalagman, dunay pinaagi sa gira, duna po'y pinaagi sa balatian. Kining balatian, usab po ni siya kakuyaw. Nga mudangat, kay bisan pagani itong mga sakit nga nahitabo sa Ehipto, pwede pabalikon sa Dios. Nabasa bala ang kasulatan, basahon ta. Diri sa nakasulat sa Deuteronomio, Kapitulo 28 ang atong pagabasahon, versikulo 21 hangtod 22, ikama nato sa versikulo 59, ilapos ko 61. Giingon, si Hiyuba magahimo nga magapabilin kanimo ang kamatay hangtod nga malaglag ka sa yuta. Nga imong pagaadtuan aron sa pagpanag-iyan ini. Si Hiyuba magahampa kanimo sa tisis og sa hilanat og sa hubag og sa kainit nga daw kalayo. Mao man ang nailah na gyud hilanat niya hubag kanang mga init nga daw kalayo mao man ang grabe murag magtakiga na ang tao og sa espada og sa kaguol nga hinanali sa sakit sa mga sa tanang tanom o sa mga tanom og magaluto sila kanimo hangtod nga mawala ka. Unya unsa pa gyud sa bersikulo 59 hangtod 61 unya pagahimuon ni Hiyuba nga magapatingala gayud ang imong mga kamatay ug ang mga kamatay sa imong kaliwatan bisan pa ang mga kamatay nga dagko ug mga tagdugay nga mulungtad ug mga sakit mao man ang uban pila ka tuig ang paghambin sa balatian nga dautan ug mga tagdugay ug iyang pagapabalikon iyang pagapabalikon kanimo ang tanan nga mga sakit sa Ehipto nga imong gikahadlukan ug sila mutakboy kanimo. Ingon man usab sa tanan nga sakit ug ang tanan nga kaguol nga wala mahasulat sa basahon ni ini nga kasuguan igapadala sila ni Hiyuba kanimo hangtod nga malaglag ikaw. Pahinumdom lang sa tanan. Adunay ang COVID-19 baya virus baya to wala baya masayri na nga ngalan sa unang panahon COVID-19. Pananglitan monkeypox wala na mahisguti. Kanang mga balatian nga paghinganlan sa doktor wala na. Pero maklaro nga kana maoy usa ka katumanan. Kay naas Matthew 5:18 walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa ka kudlit usa ka tulpok hangtod ang tanan matuman. Kung magpadalaman ang Dios og mga balatian nga wa mahasulat sa Biblia, mauna ang usa sa katumanan og nakaridi na ang Dios ni ana unsay iyang ipabuhat sa iyang mga alagad. Naara na sa mga alagad sa Dios nga magpabayan-bayan. Anara, basta nasayod ta sa atong responsibilidad. Nasayod ta sa atong buluhaton. Isip kita mga tinudluan. Isip kita nangalagad sa Espiritu Santo. Kaya siya man ang magtutudlo. Ingon ni ana ang plastada nga nakasulat sa Biblia. Ug ni ana, kanang giingon nga sakit kundi masirtahan mo sangko sa kamatayon. Naapag yun. Bisan pang katalagman, mabagyo ka man og maalimpulos nga nakita nato diya sa YouTube og diya sa Facebook, usa na. Kana ganing giingon alimpulos og mga bagyo, mga dagom, kanang alimpulos og bagyo dalan sa Ginoo og ang kanang mga dagom abog sa iyang mga tiil. Atong prubahan naabag yun sa Biblia kana, Brad Danny? Oo, nagi na sa Biblia, Brad Macarayo, nakasulat din sa Nahum, sa Kapitulo 1, versikulo 3. Si Jehovah, mahinay sa iyang pagkasuko, ug dako sa gahom, ug sa bisan unsang pagi, dili gayud magaisip, nga walay sala, niyadtong mga sadaan. Ang dalan ni Jehovah, anaa sa alimpulos, ug anaa sa bagyo, ug ang mga dagom, mao ang abog sa iyang mga tiil. Busa klaro kayo, nga ang kanang gingon nga dagom, abog din na sa tiil ni sa Diyos, ug ang alimpulos, mao kana ang ngaganan. Sumala sa Biblia. Bisan pa ang bagyo, Bradani, sa gibasa diya, dalan sa Ginoo, pagianan sa Ginoo. Busa ingon ana nga sistema, busa mo kalas og kinabuhi ka na. Alimpulos, nga kusog. Unsa pa, kanang bagyo,
O, kanang mga dagom, mugawas bita na panahon maglain ang panahon labi nagbagyo. So daghang kana pwede mo kalas kinabuhi. Unsay giingon sa nakasulat sa Biblia? Sa tingguto magaluwas ya kanimo gikan sa kamatay og sa gubat. Na. Tulo man na. Busa na adya nga daan pa mga napir tanawon ta man ni og sa unsang paagi unsay buhaton sa Espiritu Santo ba? Unsay iyang itudlo sa mga alagad niya. Nga iyang gitudloan siyempre siya man ang manluluwas. So atong tan-awon sa balaang kasulatan. O kana mauna ari na pud ta sa nakasulat sa balaang kasulatan kanang mga katalagman nakarga man na siya. Kanang mga bagyo, kanang mga limpulos, kanang mga dagom, kanang mga kuana na bisan pa magdala man nagbaha ang uban mo nang gitawag mga katalagman. Mga katalagman na anak sa Biblia ug giingon gani kana nga magsunod-sunod unsay prueba ni anak Brad Robert Jan. Ani ang prueba Brad Makarayo, ato lang magabasahon diri sa Ezekiel pero atong basahon karon nga Bible ang pulong sa Dios. Ato lang magabasahon diri sa Ezekiel Kapitulo 5 ug ato lang ikama sa 26. Sa Kapitulo 7 bersikulo 5. Then sa ato lang ikama sa 26. Oh. Ako ang Ginoong Dios nagaingon, moabot ang sunod-sunod nga katalagman sa 26. Moabot kanila ang sunod-sunod nga mga katalagman ug mga daotang balita. Oo, busa, bisag diha lang kutob Brad Robert Jan, giingon na sa nakasulat sa Biblia nga magsunod-sunod ang mga katalagman o ang mga daotan nga balita. Sa nang kag mugawas na sa YouTube, mugawas sa television, mugawas sa radio station atong paminawon unya malantaw nato sa TV sa mga balita. Makita nato nga naay mga katalagman nga nangahitabo. Sa nagkalain-lain nga mga kanasuran, usahay gani ni apa sa nasod nga Pilipinas. Makasinati pa sa katalagman. Ingon ana nga sistema nga dili kana kalikayan. Usa kana kabahin nga ang Espiritu Santo dako og responsibilidad siya. Og kung may responsibilidad man ang Espiritu Santo, may responsibilidad sab ang iyang mga alagad. Ngon ana ang plastada nga nakasulat sa balaang kasulatan. O kana nga sistema bisan pagani sa dili lamang kay sa ulan lang, sa bagyo lang, kundi bisan pa sa gitawag og hulaw nga maoy usa sa makaingon nga may tabo ang gutom. Kay kung pananglitan dunay taas nga init. Perdani? El Nino. Ang may tabo ana apektado ang mga mag-uuma. Apektado ang palaliton labi na sa presyo sa bugas. Ngano man tungod kay doon na may pagsakas presyo kay nihit man kay ngano man wa may harvest ang tao tungod kun mudangat ang El Nino. Ingon ana nga sistema bisag asa na sa Biblia naabag yun na El Nino hulaw naabag yun na sa balaang kasulatan kung susihon nato sa Biblia Brad Rome. Doon na gyud Brad Makarayo ug atong pagbasahon dinhi sa nakasulat sa Hageo sa iyang kapitulo 2 bersikulo 17. Gihampak ko kamo pinaagi sa hulaw ug sa panglaya sa dahon ug sa ulan nga yelo sa tanang mga buhat sa inyong mga kamot. Bisan paniana kamo wala bumalik kanako nagaingon si Jehova. Busa dai paghampak sa Dios sa mga pagpanglaya sa dahon tungod sa hulaw. Taas nga init El Nino, sumauna na siya. Unya ang opposite ana La Niña. Bisag asa ana. Bali-bali nga kuan kana, grabe kana nga kuan nga kun dili masirtahan, mukalas og kinabuhi kana. May tabo ang gutom, may tabo ang kamatay. Niana, mao na nga dili masirtahan. Og unsa pa gyud na. Naapay masinatian nga mga kanang gitawag nga gira. Doon na pag-gira, tinagagmay, tungod kay usa kana nga ilhanan, nga nagkahaduol na kita ni anang dakong kasakitan nga mahitabo sa kalibutan nga importante nga kita makadangat sa pagpangalagad sa Espiritu Santo. Brad Jiggy, doon na bagyo'y gipasidaan diya sa Biblia nga sa dili pa moabot ang dakong kasakitan may mga magsunod-sunod nga mga masinatian nato usa na ang gutom ni ana o mga katalagman Brad Jiggy. Naa jud Brad Makarayo niya atong mabasa ang Mateo kapitulo 24 bersikulo 6 ug lapos nato sa pagbasa sa bersikulo 7. Ug makadungog kamo mga gubat-gubat ug mga dungdungog mahitungod sa mga gubat, pagbantay kamo nga dili kamo makayawan kay kinahanglan gyud kini nga mahitabo. Apan dili pa kini mo ang katapusan kay managubat ang nasod bato
nasod ug ang gingharian batok sa gingharian ug mahitabo ang mga gutom ug mga linog sa nagkalaing-laing mga dapit ug kining tanan mao lamay sinugdanan sa mga kasakit. O busa, dunay mahitabo nga gutom, linog, mga katalagman, gubat, nasod, batok, nasod. Mato pa pagbantay mo nga di mo makuyawan, kinahanglan gyud ni mahitabo pero di pa ni maong katapusan. Hain man ang giingon nga dili pa maong katapusan. Duna gyud di ay tay sangkuanan. Unsa man na ang dakong kasakitan? Unsa man ang dako ug kinsay nagsulti ni ana? Way lain ato Ginoong Kristo. Unsay prueba ni ana Brad Richard? Ato lang pagkapruibahan Brad Macarayo dinhi sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 21 ginaingon sa papayag kay unya maabot ang dakong kasakitan nga ang ingon nga wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon og dili na gayud maabot mahitabo pa. O, busa sa nakasulat sa Biblia, may dakong kasakitan nga mahitabo. Kanang dakong kasakitan, wa pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Unsa mang mga katalagmana nga pinakakuya, panahon pa sa luno, panahon ni Noe. Dili makatumbas anang dakong kasakitan. Mas pinakakuyaw kana, kanang dakong kasakitan. Busa dinhi na ta. Ato nang susihon. Tungod kay duna may gitawag, nga giingon nga sa dili pa may tabo ang dakong kasakitan. Mao man na. Unya sa dunay tulo nga giingon. Sa tinggutom sa Job 5:20 sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon og sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Tulo. Gutom, kamatay og gira. Gubat. Nganong niingon kami nga dako og buluhaton ang Espiritu Santo og importante nga nakadangat kas pagpangalagad sa Espiritu Santo. Tungod kana mga kahigalaan ug mga kaigsuona nga ang usa sa mga buluhaton sa Espiritu Santo mao ang paghatag sa mga pulong sa iyang mga alagad. May prueba ba gyud kita ni ana Bradani nga ang Espiritu Santo mohatag gyud sa mga pulong? Ato na kini prueba niya na Brad Macarayo kan nakasulat din sa Efeso sa kapitulo 6 versikulo 17 pero din ito basahan sa ang pulong sa Diyos nga version sa bagong kasulatan. Matud pa, o gamitan ninyo ingon nga helmet ang nahuptan ninyong kaluwasan, gamita usab niyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo kaninyo aron makasukol kamo batok sa mga kaaway. Busa ang pulong sa Dios ipakasamang espada, isukol ka na batok sa mga kaaway ug ang kaluwas kang giingon nga helmet mao kana ang hisutan nga para sa kaluwasan ingon nga helmet ang pulong sa Dios. Oh, busa sa nakasulat sa Biblia mao na gipakasama ingon og espada. Sa gahom sa pulong sa Dios. Buti pa sabot ba ni anang tulo. Gutom, kamatay o gira. Naghatag ang Dios og dipinsa. Mao man na siya. Saan hita sa balatian? Naghatag ba ang Dios og pulong? Ngano? Ay mabasa bitaw na sa nakasulat sa Mateo 8:14 hangtod bersikulo 16-17. Lapos 20, naama na. Nga ang ugangan ni Apostol Pedro, giayo niya, gihikap, unya, nagidadaan siya mga masakiton. Pinaagi sa usa ka pulong, iyang giayo ang mga masakiton. O gipagula ang mga daotang espiritu nga nakasulod sa tao ni atong panahon na. O, ingon ana ang plastada sa nakasulat sa Mateo kapitulo 8, versikulo 14, hangtod sa versikulo 17. Busa ingon ni ana ang plastada nga atong mabasa sa Biblia. Busa importante, hangtod karon ang Espiritu Santo nagpadayon sa paghatag sa pulong. Naaraman na sa ang tawag mutuog sa dili. Total, nakaila naman ta sa katumanan sa Espiritu Santo. Pero para sa PEDM, nagpadayon sa paghatag si Master og pulong. Daan pas Master nagsulti, bisan pas katulugon. Maghatag siyag pulong. Panahon gani sa una nga nag-ebanghelios Master mo ingon gani siya ipalista ang pulong nga gi-release diya sa katulugon. Ipakita dito niya. Ingon ana ang sistema. Busa nagdepende na unsaon paghatag ni Master ang pulong ngadto sa iyang mga alagad labi na sa atong buluhaton nga wa pa ta mahuman. Niingon si Master nga mato pa ang inyong buluhaton wala pa mahuman. Busa ang buluhaton sa iyang mga alagad sa pagkuha sa mga kaigsuonan nga tuas gawas depende na unsay ipadala ni Master nga gamiton mo aron sa pagpakita dito sa mga kaigsuonan nga wala pasukad mo piko sa ilang tuhod diha kang Master. Ingon ana nga sistema.
Busa ang pulong sa Dios gamhanan. Unsay prueba ni ana nganong giingon sa Job 5:20 sa tingguto magaluwas siya kadimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagawom sa espada nga ang espada nga giingon gipakasama ang pulong sa Dios ug espada kay ang pulong sa Dios gipakasama kana og espada hait pa sa espada nga duhay sulab. Ang gahom sa pulong sa Dios. May prueba ba gyud kita, Brad Robert Jan? Aduna gid kanay prueba Brad Makarayo ug ato lang magabasahon diri sa mga Hebrewhanon kapitulo 3 bersikulo 12. Kapitulo 4 bersikulo 12. Bersikulo sorry. Sige. Kay ang pulong sa Dios buhi ug magalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga adunay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug sa espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Busa gitinaw nga ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab. Busa ang pulong sa Dios gamhanan. Busa sa gahom sa pulong sa Dios. Busa ingon ni ana nga sistema daan pa. Ang mga nakaila ni Master. Naghatag si Master bahin sa mga katalagman nga mahitabo. Muhatag pud si Master bahin sa mga balatian unsang pulunga. Daan pa sa unang panahon na. Gumikan kay ngano nga nagpadayon kay daghan pang mga kaigsuonan nga wala pasukan, nakadungog nga si Master naghatag sa mga dipinsa o sa mga pulong. Labi na sa natad sa pagtambal. Ingon niya na, labi na sa pag-atubang sa ikatulong gubat sa kalibutan. Naana. Gikumpleto na, way nakuwang sa Espiritu Santo. Aduna siya'y paghatag, kay duna siya'y buluhaton pagtudlo sa iyang mga tao. O pinaka-importante nga ang usa sa trabaho sa mga alagad sa Espiritu Santo mao ang pagpahibalo nga adunay timbre sa Espiritu Santo diha sa iyang mga tao alang sa kaluwasan sa tao. Doon na bagyod kita'y prueba ni anak Brad Romy? Doon na gyud Brad Macrayo, gatong basahon din sa King James Version din sa Episo kapitulo 4 bersikulo 30. Ug ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gitimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Ug ato sa pagkabasahon kining nakasulat sa Biblia sa Bibliang Katoliko. Bibliang Katoliko dinhi sa maurang gyapon nga sita sa Episo kapitulo 4 bersikulo 30. Ug ayaw ninyo pag suba ang Espiritu Santo sa Dios. Kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo. Ilhanan nga kamo unya og garantiya nga abot ang adlaw nga luwason kamo sa Dios. Busa sa nakasulat sa Biblia, kanang timbre maora na ang pati. Garantiya, kung sa King James Version, nga gitimbrihan kamo alang sa kaluwasan. Diha sa pagtubos o sa Bibliang Katoliko mao ang gipatikan alang sa adlaw nga luwason sa Dios ang iyang mga tinimbrihan. Buti pasabot ba? Dunay buluhaton nga pagtimbre ang Espiritu Santo para sa iyang mga tao. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Og ang Espiritu Santo dunay pagtimbre niya na. Og ang usa niya na ang katuyuan para kana sa kaluwasan. Sa dili pa mahitabo ang pagpangdagmal dinhi sa ibabaw sa naong sayuta. Unsay prueba ni anak Bradani? Anya, basahan na itong prueba ang nakasulat din sa Pinadayag sa yung kapitulo 7, versikulo 2 ug 3. Unya, nakita ko ang laing usa ka manurunda nga mikayab gikan sa silangan sa adlaw ug nagdala sa timbre sa buhi sa Dios. Buhi sa Dios. Og sa makasog nga tingog, iyang gisinggitan ang upat ka manununda nga nagingon kanila. Ayaw sa ninyo pagdagmali ang yuta o dagat o ang kakahuyan, hangtod ang mga ulipon sa atong Diyos, amo ng katimbrihan, diya sa ilang mga agdang. Usa adun nang ipagpasidan, nga dili usa pagdagmal sa tanan nga nasa kalibutan, gawas kon dili pa matimbrihan ang mga tao sa Diyos. Busa, dunay pagtimbri sa Espiritu Santo. Asa, diha mahimutang sa agtang. Ang Espiritu Santo mao ang nasayod niya na. Kay siya lamang mao ang tag-iya sa timbre o siya ang tag-iya para sa kaluwasan.
timbrihan sa Espiritu Santo ang iyang mga tao sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia diya sa agtang sa pag-abot sa adlaw sa pagpagdagmal sa yuta ang mahiagom ang mga tao lamang nga walay timbre sa Dios diya sa ilang agtang. May prueba bagyod kita ni ana Brad Robert Jan. Aduna gid Brad Makarayo, ato lang magabasahon diri sa Pinadayag kapitulo 9 bersikulo 3 o 4. Ugikan sa aso ng gula ang mga dulon nga mihugpa sa yuta ug kini sila gihatagan og gahom miingon sa gahom sa mga tanga sa yuta. Ug sila gipinahan nga dili nila pagadagmalan ang tanaman sa yuta o ang bisan unsay lunhaw nga nagatubo o ang bisan unsay kahoy kundili ang mga tao lamang nga walay timbre sa Dios diha sa ilang mga agtang. Importante nga ang tao makadangat ka sa timbre sa Espiritu Santo. Muna ang usa sa mga buluhaton sa mga alagad sa Espiritu Santo mao ang pagpahibalo sa mga tao bahin sa kaluwasan. Nga adunay timbre sa Espiritu Santo ug masayod sila nga ang Espiritu Santo dunay paghatag niya sa mga pulong ug mga butang para nga atong magamit sa pag-atubang unsa may dangatan sa kalibutan. Ingon ana nga sistema. Kay moabot ang panahon kanang giingon sa Job 5:20, sa tingguto magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon, sa gutom ug sa kamatay ug sa gubat. Busa luwason ka panahon sa gutom, panahon sa kamatay ug sa gubat ug gira. Dunay dakong palaabuton ang kalibutan. Bahin sa gisultis atong Ginoong Kristo Mateo 24:21 nga kanang pag-abot anang panahona ang kalibutan di na mapuslan ug ang kalibutan mahimong walay sulod pinaagis tunglo. Unsay prueba Brajigi? Niyang prueba ng pagbabasahon na nakasulat sa Isaias kapitulo 24 bersikulo 3 ug ikaman nato sa 6. Ang yuta paghimuon nga walay sulod gayud ug pagalaglagon gayud kay si Jehova mo'y nagsulti ni ining pulunga. Tungod niini ang tunglo mo'y naglamoy sa yuta ug silang na nagpuyo sulod ni ana ing kaplagan nga sad-an. Busa ang mga pumuluyo sa yuta nangasunog og diutay lamang ang nanghibilin. Busa, ang tunglo mo ay musunog sa yuta og mahimong walay sulod. Og sa bugna 11:14, ikapilang tunglo ang mohimong walay sulod sa yuta nga di na mapuslan ang kalibutan. Unsa na? Mao ang ikatulong tunglo bugna 11:14. Og kanang ikatulong tunglo mao na siya ang musunog sa gitawag nga tibuok nga kalibutan og kana siya maong himong walay sulod ug musunog nga kun unsa kana kusog kana sa gubat Isaias 42:25. Busa ingon ni ana ang plastada nga nakasulat sa Biblia ug pag-abot niya anang panahona dunay gitawag diya sa nakasulat sa Biblia Pinadayag 21 bersikulo 1 nga dunay bag-ong yuta ug bag-ong langit ug diha sa nakasulat sa 2 Pedro 3:13 dunay bag-ong kalibutan, din diha nagpuyo. Bag-ong langit ug bag-ong yuta, di nagpuyo ang pagkamatarong. Muna'y gilitok ni Apostol nga si Pedro sa sitas nga ako nang gikasitar 3, versikulo 13, nga mabasa yun sa nakasulat sa balaang kasulatan. Busa sa katong giingon ako nga dunay bag-ong langit nga kita nagapaabot sa bag-ong mga langit ug bag-ong yuta di nagpuyo ang pagkamatarong. Busa kana ang plastada nga ana, busa ang title sa sa gitawag sa programa sa PEDM sa among programa, ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. Narana sa tao ang pagtimbang-timbang sa kamatuoran. Paningkamutan ba nato nga makaalagad ta sa pagpangalagan, makadangat kita sa pagpangalagan sa Espiritu Santo ug makahibalo kita diya sa timbre sa Espiritu Santo ug makadawat kita sa mga pulong nga ihatag sa Espiritu Santo ug kana kun diri sa PEDM makaplagan ug kana madawat mga kahigalaan ug mga kaigsuonan. So ingon ni ana ang plastada. Wala naman kami oras mga kahigalaan ug mga kaigsuonan among panghinauton nga inyong nasabtan ang mga kamatuoran. Kining tanan paningkamot lamang nato nga pag-abot sa panahon ang matag usa ka nato mudala gyud kita didto sa atubangan sa atong magtutudlo Divine Master Tomas Dino Sr. sa mga abot sa atong pagka-misyonaryo-misyonarya o sa pagka-ministro. Mga membro ba? Sa ngalan na lang sa magtutudlo Divine Master Tomas Dino Sr. kini ang inyong alagad sa kahanginan Brother Hermogenes Macarayo gubanon sa kauban nga mga ministro. Kinusab si Brother Danilo Nakwa. Kiniusab si Brother Jiggy Macarayo. Ug giniusab si Brother Robert Jan Maturan Impidad. Kiniusab si Brother Richard Impedad.
Kiniusab si Brother Romira makamos mo ingon kaninyo dagang salamat sa inyong papaminaw ug may ngapon kanatong tanan.